Hello, hello, maayong adlaw. I-share na ko sa inyo ha kani nga adventure na mo. Kauban si Marga ug si Genos ni try me og sakay og floating boat dinhi sa Lobok, Bohol. Mo ning isa sa amo ang gihimo sa panahon nga birthday escapade ni Genos. And nindot kaayo kay kauban nimo ni mga tawo diri nga di nimo kaila pero makita nimo nga same mo nga nag-enjoy sa inyong gibuhat na gwapo kayo ang palibot, nindot kay nakasakay og kaning boat unya. Hi. Hi. Kain. Hello.